Maayong adlaw mga kalaag, aniya ta karon diri sa pinakanindot kay nga baybayon diri sa Davao Oriental, ang gitawag nga Dahican Beach Resort sa Mati City. Kini nga lugar giila nga paraiso alang atong mga mahilig sa dagat, mahilig mag-adventure o relaxation. Tanawan ninyo mga kalaag, puti kaayo ang balas, puti, pino ug nindot kaayo siya magpaklay-paklay diri. Ang tubig klaro kaayo murag kristal nga kanang siga-siga ilawom sa adlaw. Diri po nato makita ang mga local surfers ug skimboarders nga nagpakita sa ilang abilidad. Dili lang kini lugar sa pagpahuway mga kalagapan usab pod ka lugar nga nagapakita sa kultura ug kalipay sa taga Mati. Kung gusto nimo magpahuway diri dapita gikan sa kasaba sa syudad, ang Dahican Beach mao gyud ang lugar nga pwede kaayo kaninyo. Pwede ka maglingkod sa baybayon, maminaw sa mga balod ug magtan-aw sa pagsalop sa adlaw. Nindot kay nga og perfect kay nga spot o gusto ka og peace of mind sa imong kaugalingon. Busa mga higala, kung nangita mo og lugar nga makapahuway sa inyong hunahuna, makapahimod sa inyong mata, Arena das Dahican Beach Mati Resort, ang paraiso dili lang sa layo na arali ay sa Davao Oriental. Salamat sa pagtanaw. Ayaw kalimot i-like and share, i-subscribe para sa sunod nato nga travel vlog. Kita-kits na punta sa sunod gayon. Bye bye.